Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Macho, Guapito. Kadiyot sa ha. Doon ay tambal nga ipatumar ni mo. Unsa na? Imna ni o. Tambal ka ni. Para man na, para unsa man tambala. Para pawa sa sakit nga imong gibati. Tumara ni. Dawatan ning tambal o. Ingon man tubig. Ay, kadiyot sa di ay kay maglisod man day kag bangon no. Kini naligamita ang baso niya. Butangan na lang akong straw aron makasuyop kas tubig. Okay na? Nato na nimo ang pain reliever? Okay na, pre. Salamat, ha. Agapita! Apo ko! Sila na doon. Niya siya, pre. Ay, apo ko! Dolores! Nauban ni mo ang sama di agapito! Ay, lala. Butangi ka, Dolores! Uy, Miss Quinlan na akong palalabs. Ya, kumusta ang matignaw? Ay, sikita to ha. Sakit? Hain man ka sakit sa sama di agapito nga imong gidunggab, ha? Ay, sus. Mulaban ka itong matignaw? Oh! Bati man siyag naong pero nindot siyag kasing-kasing. Dili sama ni mo nga dunot. Dudot? Kasi ko prutas? Musumbong ko sa mga pulis nga imong gidunggab si agapito. Aron mapriso ka, Klintoy. Oh, Nga agapito kay hungit antika. Kana, kaon ang maayo. Kay kung maoki ka na, makabalik ka na sa pag-eskwela. Dili na ko mo eskwela lala dolor. Unsa? Uy, nga naman agapito. Mahadlok na ko nila. Sa nagbuli ni mo. Nagbuli, nagdunggab na ko lala. Uy, dili mahimo nga muundang kag eskwela agapito. Undang lang ko lala dolor. Kung padayon ko eskwela, mamatay unya ko. Uy, agapito. Undang lang ko lala dolor. Pero agapito, ano gun kaayo? Uy, kamaumanggod ka. Gusto yun ay kang mamatay ko lala dolor. Ay, dili, ay. Dili nga nagutaon. Pinanggagudi ka. Kung mamatay ka, simba ko. Magpakamatay na lang pud ko, agapito. Ay, kada ko ining ospital, ay. Private man di ay nigidadaan ni Obris akong apo. Pila kay among mabayaran ini, no? Upat kaadlaw na nga ni Adenis agapito. Bimangutan na ko pila bayranan bi. Kay gusto nang mugawas ang akong apo. Ma'am, mayong adto. May mong mangutan na, ma'am, kung pilay bill ni agapito pakibot? ito na gaya mag-istorya na to eh. Sa tisolte no, pre? Imo ko ipabiliso? Ha? Oh! Tungod sa imong pagdunggab ni agapito. Sige. Katawa lag maayo, Klintoy. Pagtagbaw o katawa kay kung mapriso na ka, muhilak naman pug ka. Oy, pre, sultihan talaga. Di ba ito mapriso ko? Kaya dato mi! Ama o ba? Tanaw na niya nato, Klintoy. Agapito, dinhi lang siya ka ha, kay mulakaw ko. Asa man ka lala? May paliton lang ko sa gawas ining ospital, agapito. Balik ra dayon ko. Sige lala dolor. Ay, Senyor Santo Niño.
Giyahi ko kung asa na ko makita ang inahan ni Agapito. Mangayo kong tabang niya. Aron makagawas na mitinhi sa ospital. Dakuan na magbaranan, oy. Asa man taong kong kwarta. Ay, suwayan na kong adto ang BFF ni Carmela nga bayot nga si Iking Binding. Iking! Uy, nang dolor! Nilagi ko! Sorry kaayo ha, nakasamo ko nimo. Nga naarab ba di ay kay customer? Ay, okay na gitang dolor. Say ano, ha? Naivaw ka baghain si Carmela. Ay, karagiwa ko mibaw ng dolor. Ay, asa man intaw nako siya makita. Na, wala gyud ko'y know-how bahin anak nang. Sukat siya pagbiya diris aton dapito apas siya makauli sa inyo? Ay, wapasahon Iking. Ay, nangita man kaniya nang. Mangayo kog tabang niya. Kay dili may makagawa sa ospital kung dili may makabayad. Ay, kisa may na ospital. Ang anak ni Carmela, si Agapito, Ay, mau ba? Noon sa siya? nadunggaban lagi. Hindi ah. Ah? Ay, ginoo ko. Ala na. Kinsa may nagtunggab. Estudyante ra pod. Dili mahimutang ang kalag kung dili makabuli ni Agapito. Ay, suwas ng dolor. Isumbong na sa prinsipal o di ba kahas mga pulis? Aron nga, ang nakadunggab kang Agapito, ang angay pabayron sa gastuhan sa ospital. Kung di mabayad, ay papriso! Hala, kanina ra kang nabalik din eh. O Agapito, pag abot na ko, natug man ka. O, na lang tika pukawa. Ay, kuan. Nagkasulti mi sa BFF sa imong inahan nga si Iking ba? Matod niya nga, ipapriso ko no ang nakadunggam ni mo. Ipapriso lala? Oh, mao na gitambag ni Iking bayot nga BFF sa imong inahan. Dito di kaniya lala. Ay, oo. Kay, nangutan naman kung naibaw ba siyag hain ang imong inahan. Kay, magpatabang lagi unta ko sa imong mama Carmela nga makagawas ta din sa ospital Agapito. Ayun lang pangayag tabang ni Mama Carmela, lala dolor. Iyatang gibiyaan. Nagpalayo siya. Nilaya siya sa ato. Lala nga, dili siya gusto nga mutabang nimo. Nako. Ay, Naluoy yung kong samot ni mo, Agapito. sa gilas Mama, lala dolor. Makahunang-huna na siya sa iyang gibuhat natok. Kabuutan kayo ni mo, Agapito. May Bisag ingon anak ka. Pero, doon na kay bulawan nung kasing-kasing. May pag-ibaligya ni nato lala. Ha? Pag-unsa may ibaligya? Kining akong kasing-kasing nga bulawan. Butang ni kadulor. Daghan pa mo sinya. Ako namang usa. Uy, kisa may nagbutang ni mga buwak sa akong dressing room ining club. Ni asay card. Sorry na. Kisa man yung nag-sorry? Oh. Ikaw? Ako taon. Naya ko kay namasin sa masin kong imong pasayloon. Ikay nagbutang ining buwak sa dressing room? Di ay. Uy! Baya. Simutang buwag, Carmela. Humot, di ba? Humot kayo, sama sa kahumot nimo. Ang angay ining buwaka. Kini. Uy! Maya. Kamahalan ng buwag ka, gilabay na nimo straskan. Sus! BSI. Bangag sa ilong.
Lamia ba yan mong dapugon, Carmela? Uy, gaga mga! Oh, gaga ko. Karon nahibaw na ka kung unsa ko kagaga. Gawas. Kisa may napaso ni mo din sa akong dressing room, ha? Ah? Kinsa? Makagawas na ka og Guapito? Mura. Nganong mura man? Kay dili man barato. Ikaw, gyud. Itaw. Ngayon kamot sa Lala Dolor nga makakita kwarta para ibayad din eh. Luoyan ninyo sa? Dili man kay tanto nga looy. Kay gidawat naman namo ni Lala Dolor ang among kahimtang nga pobre mi. Pero dili pod kaayo mi looy. Kay kamao man mi mo diskarte sa kinabuhi. Mauni ako nabiliban ninyong maglola. Kay lig-on nga midawat sa inyong kahimtang. Sagdi lang, Guapito. Ako tong gisultihan si Clintoy nga mutabang sa ninyo pagbayad sa ospital. Kay kung dili siya mutabang, ipapriso na ko siya. Mao po na isulting Lala Dolor, obre. Nakahuli na ko din sa among bahay. Baya, gimingaw na ko sa akong anak nga si Clintoy. Kumusta na ka siya? Daddy! Dad! Yung nilagay ka, Dad! Pinamingahon di ko na imong tingog. Umaora tayo kinang edad sa itong tingog. Anak tayo ka. Oh, Clintoy, may Clintoy. Gimingaw na ko ni mo, Clintoy, may anak. Dad, Daddy! Sama? May problema! Nakadugdab ko! Uy, ayaw noon. Oh, usa! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!